Dira mga listeners, dira pa-shout out si Lucky, si Lucky Dog. Muna akong migo mga listeners sa mga niaging tuig patong diri pa ko sige katulog ba. Muna akong gi-vlog si Lucky Boy, Lucky Boy. Iro ninong nito no. Si Lucky Boy. Shout out Lucky. Shout out na si Lucky oh. Shout out na si Lucky we. Sige pa shout out dah. Shout out Lucky we. Ano yung mag-vlog Lucky sa una Lucky? Ha? Ano mag-vlog Lucky sa una dah? Dirin dito to sa pikas ng vlog Lucky. Yeah. Wala yun siya kalimot na mga kalisan sa pinaka-years na kung wala ka dool-doola diba? Bisi-bisihan ka nung na iba. Si Lucky. Inumdam gimon si Lucky no? Lucky boy. Shout out Lucky. Shout out ni Lucky boy. Lucky boy. Pag yung riders mga kalisiners mula ka una pag ito yung tumabot mga kalisiners. Direct tower mga kalisiners muna siya tower nga nagwa man mo pangsyon nga tower sa globe. Excited pa ko sa una ni nga mahuman ako gining gibidyohan ba pagtrabaho ba hantod na human kini gusto maklaro kay Samaw gusto maklaro man sa paghimo ani nga tower ba ako gining gibidyohan hantod na human excited ko nga makuan ba makakonekta sa globe nga kusog pag bag-o pag yun kusog siya mga listeners, kusog siya ang globe. Paspas siya maka-internet, maka-download. Paglabay sa isang tuig siguro kung nakalabay, wagtang naman. Nawagtang mga listeners ang iyang kakusog, kakusog sa iyang data. Unya ang TNT pod, ni sundog pod. Di jo kalimot gud mga buwan sa Mayo katong karong tuiga no karong tuiga 2024 basta kay pagka Mayo dito gid ko nakabantay nga nawagtang ang iyahang kakusog sa dita no sa TNT ning sabay naman hinon sa globe mga listeners no nya ang ingon to akong maguwang ba to kusog kuno ang kuan dire ang bana dai sa kong manghod dito kuno iya ha kusog kuno apo ko musuway ning dito pod mga kalasan so tinuod ba kusog no magsige lagi po tag register no palit tag bag-ong SIM card ba makapalit tag bag-ong SIM card register na pod dugay ba kay scan pa mo na lang kini na lang tiinte kay pang mukusog magyapon og kuan mga kadlawon na lagi pod mga listeners kadlawon tuloy-tuloy na ako ang pagkuan na pag download o pag upload pero mao lagi pod babilar pug mga listeners mawa akong tulog anang magpaabot pa kog kadlawon mas maayo sig matugdaan nakapait pug matugdaan kay di na puta katug og balik mga listeners kung kanang gusto na ta matulog ana mabilar ba makabantay din mo nga pirming yagit atong itsura mo kay ligo gid ba panagsar gid makaligo kay kanunay man makuanan sa tulog di magkadimaw kung tulog ba magkakulang-kulang ba muna nga night time jud nga kuan jud matuog jud kog sayo para makabawi ba muna na mga listeners muna nga naay mga time nga madili gid ta di ta ka-upload no nya intro vlog na ako ni mga listeners para kuan para sa si agaton ang bayot nga mato no kay dugay pa maginiabot ag riders no naka intro vlog na ta sa kuan sa managlahing dalan part 3 no karon intro vlog ta pud sa agaton no aga-aga dito sa riders kanus anay moabot nya wa pa tay comment mabasa ni ron mubawi na pud sa sunod drama kay saan man wa pa man ko sa mua no ja
haguan na sa kung magbasa-basa dito sa muang ingarong orasa init kayo mga ka-listeners. Ini kay atop ba doon mas atop to kung payag pati inita gud man nga diri na ko parandong-landong ba. Nya dinan ta baglangan mga ka-listeners no? Paminawan nyo ang part 6 sa 6 na ba ito mga ka-listeners? Lipat sila. Bahala na. Ito ni Osbon og kuan. Paminawan ninyo ang part 6 sa Si Agaton ang Bayot nga Maton. Forward! March! May isugtong silingan ang ngalan. O karon mga ikalani ang laing yugto ni atong sugilanon. Si Agaton ang Bayot nga Maton. Apan bayot lang gihapon na upos iyang pasensya kay dili Nabusog ka dito. Oo, gusto tayo ko, Daddy. Kay kiurit nang yun ako palit ang akong kwarta nga 50. Ha? 50? Patay. Time para good. Diin man kag 50. Di ba 20 ramay akong gipadaan mo? Oo, gitagaan naman ko. Agay, wala, patay na ganyan eh. Kinsay naghatag ni mong 50 nak? Ha? Kinsay naghatag ni mong 50? Itong tao. Taw! Kisa tawhana? Bakit ko kay Lato, iyaram kong gitawag. Kitsa mang tawhana? Nagsakay man to siya siyang auto. Unsa? Mader, unsa guning? Oh, asa naman to? Patay gikuan ni Duro. Patay gikuan ni ba? Ay, asa man ko tago ni ay. Bala na. Musod ko ning baril nga basurahan. Mader! Mader! Bala na ni. Agwan taon na akong trabaho. Mader! Asa ka, Mader? Si Duro, murag gisapot. Kisa pala yung kauban mo dito sa gawas. Sila lating. Unsa? Patay. Ay, pagan magkasibilyan. Asa sa Tay Pulding? Ay, tago ko. Tay Pulding! Asa ba ko ate tago ha? Nga di ko makitaan. Ay, wala na. Sa basurahan. Baril. Mayo kay, wa pa mo gawa si Duro. Oops. Ang tabon, asa man itong tabon. Diar, tabon. Bahuaw. Bahala na. Kahoot. Usa man ni ako na lingkuran sa kong lubot. Akong naong ay. Bakas ka, biyahan. Ikaw na biyahan. Napihapi na nga ako daw. Sabay-sabay masakpan siya. Usa. Kap, yan ang atong mga tanong, Kap. Present sila tanan. Present ba yun na sila basta meeting kay na may libreng painit. Ang man, Kap, papainito na to sila daan. Huwag nagmahuman ang meeting. Basig manibat yun na hinuna sila. Magpainit. Apin ako, papainito na to sila bugnaw. Ayaw, marubay sakit anang uban. Huwag gani painit, magsigig panghuyab. Pero naa gani painit, sabaan kayo. Kaya makapainit, mag-iyahay na lang kawagtang. Hastang paitan ni mga tawhana. Alala, pasudlan na sila nga rin. Kaya magsugod na ta sa atong meeting. Asa na ba ni mga tiguwanga? Karon lang yun eh. Pantog lang nga wagtang sila. Kay maudi ay, may nahitabo day nga wa nila gisulti. Karon lang yun mo. Be, Oh, be. ngano ka? Para mo ka gisapot. Kita ba'y kundranin mo? Da, mga tiguwang be. Ngano man? Naiwa gisulti ang duha na to sa nahitabo ganiha. O sa mga hitabua? Agay, naging magwan sa palds. Mahon kayo. Ang mamihot na nga ko
og dugahan, Paul. Natural nga. Baho yun nga. Basurahan ko di. Agwantahan lang sa nagpakuot sa mong dugan. Di man ka bawas basura ang nagkapahuos sa kong dugahan. Kung dili, ang imo mang lubot. Usa? Ay, maghawas na siya, Paul. Unya na kayo suko pa kayo duro. Gusto kang mahinay kanta? Ha? Nagdadara pa ng Batangas. Ay, nga dili lang doon siya mo gawas, Paul. Mahalag mabuntang kanta din, Emiat. Dili yung tamang kawa. Hal, Usa-usa ron? patay! Nanang truck sa basura, Paul. Patay! Mangas ka. Magkarga magkataal din. Patay! Basura, balata, di balata. Basura. Ay, balata, di balata, balarga, basura. Ikarga na rin palihaw ka mong basura, dong. Sir. Siya ikaw, lima. Di ka rin, dong. Yapil rin, dong. Asa man di ka ni sila sa tatay Pulding, uy? Si Mother Pod, wasad. Asa man di ka ni mga tiguwanga? Di. Naglagot lang gid ko ba? Kay wagit sila kabantay sa bata nga miadto kuno sakyanan nga puti. Unya gitagaag 50 ang bata sa tawo nga sakay atong autong puti. Sige lang, ibistigahon na to ning duha ka tiguwang. Asa na ba ka itong duha, uy? Ing na kog maabot na sila be. Adunay gihangyo sila si Agaton og Duro tungod kay aduna sila namatikdan nga usa ka sakyanan nga magsigi og parking diha sa may terminal. Usahay ato sa ilang bay dapit. Pero ang nagdaa sa sakyanan di gyud manaog. Dili mo gawas. Moro ba gano na sila gipanitan? Adunay gi-surveillance o unsa diha? Unya kung duolo na nila ni Duro mupadagan. So, lain nagipakita ang nagsakay sa mong sakyanan. So, mao na karoy atong tabangan og pagpaniid ha kung kinsa o unsay sakay ni ana, kinsay ilang gipanidan. Kayo ata mahibaw. Kasi ginaniid na sa atong mga lihok. Makita na nga sa kinan na kapitan, ato na lang yun ang sitahon. Oh, Tanan na to kung kinsa yung nag-drive. kana, mao gyud na. Pero dili ta mo kumpiyansa ha. Kay basig may mga armas na nagsakay ni ana. Kuya og inigduol na to na retso na tagpusil. Mao nga gamay yung pag-amping lang ha. Kapitan. Mainit ang kapitan. Unsa? Okay na human na ba dito sa atong meeting? Wag pa di ay. Paghuhat mo oy. Apurado lang yun ninyo da. Huwat mo, braduan niya eh. Magkapainmit mo gihapon mo ron ba? Kapainit. Ilong na nga, ilong na. Kaya mo samot mga limaho ka. Ikaw, magka! Labaw bumansid gani kang baha. Ay, kinsa magihumot na to nga. Parihas matang duha nga nagkargas truck sa basura. Ay, nandiyan ang duha. Patay. Di man mo. Gaganihar mami pinangita ninyo. Ah, Di mo duha? nag-window shopping. Sa window shopping. Uy, yun na. Kasi may nalimaho ninyo. Emiat ay. Dungan pa. Sama mo, los. Sama mo, wa na mo ikaligo. Uy, bahuwa ko ninyo. Uy, pangaligo sa mo. Mag-istorya ko ninyo duha, ha? Pangaligo sa mo. Maayo kay ni ana mo. Panglingkod mo. Hayo sa tingog diha, Mother. Lingkod sa diha. Ikaw tay Pulding. Dire ka. Apel di ay ko. Apil ka, Pulsay. Apil ko kagtago. Sa apil tago. Klaruha ko na ninyo. Galing ako na maglago tron na. Matag mo ilab ako gugangan o kamahan. Ay, apel yun di ay ko. Ayaw na lang ilagiglihay, Pauls. Inunungay ning ato, Pauls. Way lakay, mga masay! Pero duga mo tinuod. Ayaw dyan ko ninyo pugsa nga mag-abot ng duwan ako kakilay, ha? Tugaan dyan mo tinuod.
lilian ninyo ha, kung naabay tao sa sud. Kung naagani, kunya, wa gyud siya mugawa sa atong pagtuktok niya, o may rason na ta nga buko na to kining bildo sa iyang sakyanan. Sige, tanawan ninyo ha. Unya, unsa man? May tao sa sud sa maong sakyanan o wa? Ana ba, Blackie? Kap, di yun maklaro na sa sud. Nganong di man maklaro nga gi-flashlightan naman ang ako. Ay, kuan kap, dili makita. Kay gawas nga tinted ang bildo. Ngunit nakaali kap. Ha? Unsa may nakaali? Nay kurtina. Ha? Nay kurtina kap. Uy, dili ka na purlon? Purlong kap. May nahuna-hunaan na couples. Very effective. Ay, pag-sure ko no diha imyat, ha? Basig mo ingon sa kang nalimot na noon ko. Ay, chor ko ay dili po sa dili ko paras ni mo nga dali na kayo malimot. Kini nga kong nahuna-hunaan, epektibo ka ayon eh. Di na ta problema sa kaon, ane. Tinuod kamyat, ha? Yes, Ay, usaon Paul. man, ha? In, eh. Oh, usa man imyat. Maon ni resulta sa kong gihimong deep analysis yun. Kumao ka to. Dili. Unsa lagi? Ay, resulta sa akong pag-analyze ba nga unsaon nga mabuhi siya nga way pagkaon. Usarang nakita na kong resulta nga solusyon. O, unsa man lagi? Kataas mas nimog pa sa kalye, oy. Maon siya, Pauls. Gikinahanglan na to ang power of the mind. Power of the mind? Yes, Pauls. Power of the mind. Dinigamiton na to ang purely imagination. Purely imagination? Oh, Pauls! Aron mawa ang atong kagutom o matambalan ng atong kagutom. Mag-imagine ta nga nadagan kayong pagkaon sa atong atubangan. Ha? Yes! Imagine na lang na diha na sa atong atubangan ang init o nag-aso-aso pa kayong lechon manok ni Miguel. Okay. Relax lang yung mga nahuna. Relax. Inhale and exhale. Taka mo lang ka muna imong inhale. Usab! Inhale! Kana, Paul, inhale na. Then exhale. Good. Ay, ana, ha? Nga, inig pa, ganang, unsa ganan na. Inig pa kayong lechon manok. Diba? Inig kayo. Kalami, ana. Gutom na kayo ko niya. Nag-aso-aso. Tagai ko, anim niya, Op, tagai ko. Kalma. Dili ta kahuratan ni Pauls. Okay. Ako yun na, ha? Laksiyon ko ning usog ka pa as lechon manok. Oh, wow. Kahubaga ng paahapon. Ako na sanmit. Tagai ko, kaya gutom ako. Ikaw na sad. Ay. Ngano ka, Pauls? Wa man ka magsulti nga init pa man di kayo. Napasok ka, Pauls. Napasok ko. Inita pa di ani. Uy. Yan na to kap. Ita madawat ko ato ng bukon ng bildo sa kotse. Tuod na. Wala ba tayo ebidensya nga may gibuhat ng dautan ang sakay ini? Maudyod. Silan. Ibawang ka na to sisi agad to nagduro kap. Oh,
laksi lagi ang usa ka pa. Murag alkansi ko ni mo anemiyat da. Duha na kayo mo ng pangigalaksi. Ay, laksi di hagay mo. Ay, bebe, ako na sabi. Laksi, Jay. Uy, ang lubot man di ay di. Malasa bayaan ni, uy. Agwantahan na, Paul. Kay naasa lubot ang pinakalami parties manog. Bahala na eh. Gutom na lang kayo. Lambi na kayo. Dilamon mo lang ang sibuok lubot sa manog. Hinahinay sa bulls, oy. Ay, nausa ka, ay. Nabuko ko sa lubot sa manok. Pagkakidor. Miyat na buko ko sa lubot. Ano siya? Tubig, nagay kong tubig. Ay, asa bang kong tubig? Mag-imagine di hawag tubig. Bayo, pagdali. Oo, di ay no. Pagkakidor. Ay, mag-imagine day ka. Diara, inom tayo, rali. Binuang mo ng imo miyat. Ano man? Sa mo ni ka barel. Huna raman bisaw na. Way limit. Ge, inom sila. Bisag mo lang ngoy baka. Ay, nga sa mo? Sana nga buwan na mo duha? Agaton. Ay, Miyat, saan man na ito, miyat. diskasi, Pauls. Diskasi. Ahak, busog na unta ko. Igutom na sa noon kong balik. Ay, pagkakito. Naunsa ni sila, be? Ay da, na, misuol sa mga kabuang nga ninduha. Ngano naman, sad? Ang bagay din nila. Ibantayan ko man ni sila. Abi na ko gipagsulan na ninduha. Naunsa mo, mader? Kay Pulding. Miyat, ay, nadako siyang kabuang. Nganong nagpadrama sa ga? Unsa ni hitabua? Kamu no? Bisag unsaon mga badlungon na gid kayo mo. Pagsulti ko no mo, be, kung gipang-ango na ba mo? Miyat, ay. Ang sakit mo namang magsalita. Ursaon, nga wagod mi ninyo pakan. Resulti mo inyo may patyon. Ayaw lang may patya, pinaagis gutom mo. Kamu ba? Biiro ko no gamay, pakakuha ko gamay. Adi ka. Kamu no? Pangutan ako na inyong kaugalingon. Kung anong gibuhat na ninyo. So may hinungdan nga, wala naman mo pakan De. Kana, ikaw na sa Irog. Kana, gibuhat na namo para pagdisiplina namo ninyo. Pasaylo alang taon min ninyo duro, agaton. Tay, kung di lang mo magpabadlong, dili ka na mahitabo ninyo. Bitaw tay, irog sa gamay. Pag tinarong taon mo, gabi lagi di ikaw madiriniyat. Asik. Kenapa diri madirin? Hilaw ko na siya madi. Kaya nga naman saya gadan. What's the matter of me? Ayaw. Ala. Naganang atik ko. Mura-mura si Blacky. Ayaw. Namagot. Kadit diha ako sa ari-arion. Kaya namagot rin. Nahala, sige. Lakaw na mo. Di lagi mini mo pa kanon, day. Oh, wa pa din may kaon. Kalamis inyong gikaon ganina. Lechon manok. Unsa? Wa na rason nga pakanon pa ta mo. Kailan may nagod kayo magsudan kanina. Lechon manok. Wa magay mo mga hatag. Nay, bangas ka. Mauna ni ron, miyat. Iahak man ni kalakihan ni mamiyat. Oy, hey. Unsa Blacky? Ay, gamay. Biyan niyo Mao na, yaton. Oh. Naglibog min kapitan kung noon si buhato na walo gamay. Dali irog na ko. Sige ka irog. Mahugay ko. Buangak ka na. Ihug sa kadya. Unsa naman? Unsa man naparam dito sa kinan? Na, pa. Kun mao. Para sige ta na. Ato na to. Asa man na dapit sa terminal? Ay, gamay. Madaklan naman yung karuna. Sa may entrance. Asa man dapit Blacky? Wa man lagi. Uy, diyan naman to. Ay, basig nadakpan na to kay gat nga nang dito nilang kapitan. Kanabi, ariyo natos kapitan. O na lang dito, be. I-parking ko lang ng tarong ng tricycle. Okay, be. Kana Blacky.
Naay kay ani anak mo agaton, Duro. Oh, ay naman ang mga sakinan kap. Nakalakaw na? Di palakaw ninyo? Wa. Wa agaton. Hain naman ang sakyanan, Kap. Oh, naara diha sa luyo sa barangay hall. Akong gipaguroy dito. Wagiday driver. Wa gyud. Amo tugasa na. Amo nang gituktok og mayo kay di man maklaro kung nabay tao sa sud. Eh, grabe ka tented ni. Unya, doon na pa'y gialing ang kurtina. Moro ba gituyo? Unsa? Kap, Hmm. wa ba may gidudahan nga mo'y tag-iyaan ng mong sakyanan? Oh, ay, Duro. Sir na pagdiri sa nakap. Hmm? Na magatoy plate number. Oh, una ah. Pwes ato nang ipatsik sa LTO. Hmm. Kung kang kinsang pangan ang nakaregister sa mga sakyanan. Oh, mas maayo pa. Sige lang, ugma, Kap. Ato ng lakwon. Iato ta nag-LTO. Naglagot ko ni mo miyat, ha? Nga nag-down, Pauls. Usumaya ko nga trasyo ni mo, Pauls. Munta na ka pa miyat, ha? Imo kong gilaglag sa ere. Sabi ka diya, Paulsay. Ngingon pa kang imong puro malaglag mo tuo pa ka. Hello miyat, ha? Ay pagtingo. Ayaw mag-anam, Pauls. Gusto kang ikaw ray makabudget? Tingog ay, wala ko'y budget. Pagsulti lang ay, may kaibog ka na ko. Sa? Ayaw lang ipaagyan ng di ko ni mo patingogon. Ay, akan na, abin ni mo. Ay, ibaw ba ya akang real sa kakwenta ko, di sa katingog. Oh, pagsulti lang may kaibog ka na ko. Pagpuyo ni Hamyat, ha? Ibog, turo ka. Na, ibog sa mong mata? Ngay nga now, buti na lang yung kagnaong, Pauls. Buti na lang yung kagnaong, ha? Sabag! Oh, guwapa lagi kami, ha? Alagay. Guwapa ka, oy. Gikas tiil hangtod sa liog. Bagay mo sa Pauls! Nagahantag kag-usang kamot, ha? Ay, puyo ni Hamyat, ay pagpuyo! Pagkakidor pa yan mo! Hello, Daddy! Mami! Oy, ang amon dilagitang igat. Kumusta naman ka, ha? Wakan mo laag, no? Wakan mo laag, no? Waman kumukawas sabay, Mami. Kaingon man ka, dili kumukawas. Kay masuko si Daddy. Masuko gid ko, baby. Basta di ka mutuman kung unsay akong ibaod. Good girl man nga tong baby. Mami, wa mo dance something? Ha? Sino'y something? Ay, ito, nalimot ko something. Nalimot ko something. Lain na ni mo, Mami, oy. O saan ka ito'y gusto ni mo, bibe? Gusto man ko dal, katong Barbie. Parehas, ani? Ala, si Barbie! Nagtuo ka, nalimot ko, no? Thank you, Mami. Oh, si Mami ra day tagaan ni mo thank you. Wa day labot sa daddy. Thank you sa Daddy. Love you di ay kunin you know, Mami, Daddy. Siyempre, amugang baby. O sige na, may daming pagkaon. Dali, aritas kusina, baby. Mami, Daddy, tagaan lang sa nato sila si Luluting og Lulayat. Kay, wa para ba to sila kaon? O sige, tagaan na to. Huwag maka sila magpabadlong. Wa man, nagsikir naman na sila glalis. Unsa? Saan man mundo ka? Kumusta naman mo? Bohe pa taon. Dong agaton. Pagkanain taon mi, Dong. Gutom na kayo ko. Ikaw na di ay pouch, wa na lang ko'y labot. Nawarag yun mo? Sus, pagkadik-yun ninyo, masabot. Paghuy-huy ko no mo. Bakit ako no ko nga maghuy-huy mo? Awa na problema na dangagatan ay kunaradi ay. Hoy, Puldeng! Please na ta, hoy! Hoy! Sige pala ay! Yun ka ba diroy? Ingon man ka nga maghuy-hoy me. Hoy, Puldeng! Bungi ka, di ka kadungog. Hoy! Hello, hoy!
Okay ra dong agatsan. Ugma pa mo makakaon, hoy! Mabagas ka. Pagkakirat. Maluitan mo dong agatsan. Patya na lang ninyo. Ay, ikaw lang po sa pangamot. Ikaw diyan, sabag ka. Pagdamay man ning ima. Unsa man gyud mo? Gusto mong sunod adlaw pa mo pakaunon? Ayaw, sunay. Grabe na siya na agad ay. Layuan maganit siya ng manuldo sunod adlaw pa. Unsa na kun kauna, sunod adlaw pa. Mo nga pagkaro mundo, ha? Oh, Pasalamat mo nga naluoy pa ninyo inyong apo. oh. Siya tayo mihangyo na mo, nga pakanon na mo. Mga sige, pakanon ta mo karon. Pero kuy daw, ha? Padunggan na sa kung maglalis mo, ha? Padunggan niya ko. Sige. Laka na mga tos kusina. Panung ko. Hoy! Wala yun yung magkanahan dako. Pagkari ko mag-istorya, sirit ma rin nga ito duwas kusina. Ay, pagkakidort. Wala ka na yan, ha? So, kalog imo diha. O, saan, Paul? O, yan na po, tana kung mahuman ako kaon. Kaon diha, kay basig ba usabang ilang una-una ito. May asang plato na kukutsara. Way pa kuhay niya ito. Manungkab dito kung gusto ka sa imong mahimo. Ay, kalain sa danang way platuhay ay ka-informal ba sa danang kauna ay. Bala ka diha, basta ka nang ako, wa na'y plato hay. Ngita kag plato, way plato. Aw, nga nabadli ako ng palangganay. Usay planggana, ha? Planggana ay mo himuon imong plato. Awa magkahanibot anay po. Man na lang na desente paggamay. Hala ka diha. Be, kita nang gilili mo diha, be? Sila si Mother Imia ug si Tatay Pulding. Nga naman, be? Ay, maragyo mga irisong kaban, ilugay pas kaldero. Gipanggutom gidig maayo ng duha. Hindi panggutom mo lang. Mami, Daddy. Oy, bibi! May gawas ka magos kwarto. Mami, Daddy. Asa dihay sila si Lolo Ding o Lolaya? Nangita kanila, bebe? Tuaray, murag naglumbag pangaon ng duha. Hala, kaliklikot nila kaya Mami, Daddy. Mga apil ko nila. Oy, bibi! Bibi Antoinette! Pauls, makan lang, Pauls, makan. Malamay na ni mong kaldero, Pauls. Ikaw mo ay makal damit. Kay basig malamoy na ni mong planggana. Grabe naman sa Pauls. Oh, kaya ano miyat? Dili ko naman suod sa imong ba ang planggana, ha? Suod man ganay nagbalde. Wow! Cheng! Ang bigat mo naman, Cheng! Wow! Hanep! Oh, sige na miyat. Ang OE mo naman. Wow, ting! Ang heavy. Anak ng Cheng! Usay mo. Lulating, lulayat! Paapil ako, Bill! Usay mo apel. Mapel kagkaon na mo dire. Dahil? Lulating, paapil ako! Hala, sige, apel dire. Unya, po, may plato. Kang Lolo Deng ay kalderom ng iya ko planggana o sa may imo. Kadiyot apo ha, kuha ang kag plato ha? Ayaw na lang, Lolo Deng. Kini na lang takot sa kaldero ako. Kanahan ko na. Usa? Mau ninindot nga kaon. Kanahan ko ni. Sige na, larga. Sige, larga. Awa ra guning bata, abi, oh. May apil-apil yung kaon nilang tayo pulding o Mother Imyat. Pasagdiin na lang na, bi. Nakikita ka man bitaw, nagiganahan ng mayong bata. Bikaon ng maayo. Mijam oris mga tiguang. Diin maniliwat bata, eh. Saan ka, oy? Yawan ako ni Bada. Sorry, Kap. Nahak man ka kablaki. Kuratan man tanim mo, oy. Kap, paminaw. Ang sakyanan, pati ni Shubi. Wala dito sa giparkingan sa luyo. Oh, unsa? Kang bungula, oy. Ang sakyanan ba nga Shubi? Wala dito sa giparkingan sa luyo. Nga naman. Nga, kung may utan. Ah? Ang matlagap. Aba, sige kawat. Unsa? Abino, ang
Dali, dali. Ato na to ang gibutangan sa luyo. Sige, dali na, Blackie. Oh, oh. Hawa ka. Wa na ang sakyanan. Ay, tuod. Tuod. Asa man ka di ay? Kinsa ba gipabantay nga ni Sluyo, ha? Wa man tay tanod nga gi-assign din hikap. Oh. Kay medyo teron nga tanod, ipakuyog man nato sa trucks basura. Unsay gipakuyog? Yan ang tao na to, Kap, Oh. nga tigkuhas basura. Wa ka to nga. Hmm. Mao na nga ang tanod na mao na li akong gi-assign dito sa pagpanguligtas basura kay basin mo magyaw-yaw na sa ron yang mga constituent kay when nanguhas basura. Kita na say masyakoy. Kainahak, way ani. Asa man ka di ay ang maong sakyanan? Gusto ka na, Koy! Lalading ang lalayat. Lumiya sa tong kaon, oy. Kada ko man mong tug-aboy. Bitaw apo, ako naluos kanon. Ayaw pagbuot, lulading. Ilarang naluoy mangkus kanon, Paul. Naluoy ko kay hasta ang dukot na disappear. Naon sa baya ka, Paul. Mawag dyan manggani ng gugma ang dukot na ba? Hello, kami ito eh. Mura sa pagsirike. Suya, na ako'y hugot, ikawa. Saba ka diya ito eh. Ari bito na mga yun akong mga hugot lain si Ricky Banges. Hello, saba ka diya ito eh. Sige ko nalulayat. Taga ikong mga hugot lines lulayat. Sige, sige. Tudluin na ito sa mga kabuang itong apo. Tudluin mga kabuang mo. Ay, Pauls. Hmm. FYI. Dilitan ng hugot line. Hugot, Pauls. Nasa luag-luag. Bebe, tagay ko no kung sample ng imong giingong luag-luag, be. Bantag dili na luag-luag, ha? Okay. Bantay bitaw dili na luag-luag. Okay, Pauls, listen. Listen, ha? Hugot lines. Pauls, dilitan ng hugot, lame. Nasa dili hugot, pero lame. Usa man na miyak. Kanang luag-luag. Usay isulti ni mo, ha, apo? Usay mo ikasulti? Ha? Kakidot! Be, mula ka sa ko, be. Mato ko sa barangay hall. Magusto pa ka nga tubi. Nanawag na ko karon sa kapitan. Nawa ko na dito katong sakyan ng gidas barangay hall. Be ba? Ha? Uy, wala dito ang SUV nga sakyanan. O, be. Og mao na akong susihon dito. Ay, sige tanabi, muban ko nimo. Unya, si Inday. Anabi tos lasta tay pulding og bandir inyat. Sila rin atong bilan ninday. Ayaw mo kabala ka agaton, Duro. Ako na'y bahala sa akong apo. Hey, pilita nagdila ni mo, Paulsay. Hindi nakakaon. Hey, diin naton, bay. Kami na balan ninday internet agaton, Doro. Oh, sige. Pero di na ko gusto nga mausap pa itong nahitabo sa una, ha? Nga inyo lagi pasagdan. Wagin mo makabantay nga, milakaw na dayong bata. Dili na may tabo, Duro. Ako na'y mangunay og bantay sa bata. Gwardahan ni naman ni bata, Doro. Dili na ni ka-episode na mo. Nala sige. Kung manay bahala niya, tanabi. As nga dili mananghid na mo. Kay bad baya na sa mga bata nga dili mananghid kon mula ka. Maos na inday. Uniya kay dili man kabad. Mananghid yung ka no. Buutan man ning among apo. Dili ba, Inday? Kining atong apo, miyat, buutan kaayo ni tanan. Siya ang pinakabuutan nga apo nga akong nailhan. Dili na siya mulakaw nga dili mananghid. Dili ba, Inday? Iahak na! Nilakaw na siya nga wa Inday! mananghid. Pagkakita.
Asa naman di bataan niya to? Bago pa ganitong konsultihan ako nga dili mo gawas, na huwag tang magkalit. Disgrasyado sa tiyan ni Paul. Pas mo na sa tiyan eh. Tabagay ko pangitam niya. Pangitaw na to ang bata, oy. Sila si Duro, si Agaton Kap. Sila na nangabot sakay sa ilang tricycle. Dali, Blackie. Sugaton ta sila si Duro o Gaton. Okay, tinakap. Mayang adlaw, Kapitan. Kap, unsa may hitabo Kap? Ay, wag yun ko magdahom nga mawa ang maong sakyanan, Duro, Agaton. Wag yun may kahibaw kung kinsay nagpatagan adto. Pero sa mapagkitabuak ka, nga naimigamit sa sakyanan. Wa ko'y gihatag nga order sa ako mga tao nga gamiton ang maong sakyanan. Gawas pa, usaon mo paggamit namo adto nga dili man maabli kay wa miyawi. Giguroy na lang baya na sa pagbutang diri sa luyo sa barangay hall. Imposible hagod anak Kap. Ay ako ginang gikawat among sakyanan. Kana ang wa pa nako masayre. Maghimo pag og investigasyon bahin ni ana. Kinahanglang masayra nato kung asa na ang maong sakyanan. Wa na miyat. Pas mo na sa daan eh. Tugyo ni Ror ka adlaw nga wa tay kaon. Ay, ahak bayan ng bata. Ay, mura man yung gulilong. Kalit mo lang wagtang. Usaon man rin nato ano niya. Pagganito sa tungtungod na wagtang. Maulagi. Usaon man rin nato ha? Mamalik na lang ta. Sana, mangulit ta. Mangutan ta sa itong mga silingan kung ba sila kakita ni Inday Internet. Sana, Paul. Wa yun biyat. Nangutanan ko sa itong mga silingan, wag yun kuno sila kakita nga may gawas ang bata. Oy. Hasta sa akong gipamusanan, Paul. Sila si Miguel Uglore, hasta si Ate Raquel, wasad sila kakita ni Inday Antoinette. Asam ka na yung bata. Oy. Wa na. Patay na kita nila ang gatunog duro. Lalating! Laliyat! Naray! Pastilan! Diin man taon ng bata. Oy! Uy! Diin ka! Inman taon mo, oy, lalating lalayat. Nabaw mo kung pinangita ninyo. Usa? Mao na nigisangat ron. Kami na hiro ay ibog ipangita niya. Nabaw mo ganing may pinangita ni Mao. Diin man di ay ka. Oh, nahibaw ka ba, apo, ha? Nga naabot mi speaker sa iskina pagpangita ni mo. Diin man day ka? Diyan naman ko sa CR lalating og lalayat. Usay ngan? Dito naman ko sa CR kot. Unya pagkawas nako. O naman mo. Mao nangita ko ninyo. Usa? Pagkakidot ko ni mong bataa ka. Layo na kaibig na abdan. Unya diro na di ay ko sa CR. Nga nung wa ka man magsulti na mo, ha? Manangit pa di ko ninyo nga matukog CR. Kamo, matumog CR. Manangit pa di ay mo. Mausad, no? Kakidor, baya. Uy. Pause may nanoktok. Sila na tingalero sa gatunog duro. May gani ka ni Anas Antoinette. Nakaw, ablihin ito, Miat. Ako mo di itong lalag ang pultahan. Ablihin, Miat. Oh, kajiyot! Na. Ay, may gani ka timing kay ni ano ang bata. Mausay pag-abot nila ni Dura ug agatan. Kadiyot lagay! Na ana! Dura, wagin mo la... ikaw! Akong dadon kariyot si Inday Antoinette. Ha? Kuan, sama ni mo sa dadadong. Ako unta siya palitan siyang gusto. Samtang nangaon mo diha. Palitan siya ko siya, ha? Ay, dili na mahimay. Oh. Dili ko masagat. Oh, Miat. Dili ko masagat na siya ray mong palitan o pulyo sa taon ni Da. Paskang pagkakanaw.
Huwag ka, uy. Ikaw, boss ba? Ganiwarag yung kabulsa. Personalan na yun ng imuha. Usa may nagka-personal anam yat, ha? Kanang moingon kung nimog magaglaong ng tiguwa nga. Personal na ina. RJI! Sige, dilidan na personal ha. Sige. Bantay bitaw. Kabaos lang yun ko. Ay, sige. Yan ang paglalis diha. Kaya humana mo pamalit sa mga gikinahanglan ni Inday Antoinette, kamo sa ang sunod akong pamalitan. Bisan unsa inyong gusto. Kanada. Alipos ang tiguwang kay na apelman. Usa? Ay, lagkasukaw kay dili na personal. Kabalos ko na. Ala, sige, mao na to ha, Doro, agaton. Pahibawon talang mo kung unsay makuha na informasyon dito sa LTO. Sige, Kap. Inala niya ako. Okay. Ari na, Kap. Sige, Doro, agaton. Amping mo. Ito, imo kong palitan ng daghang duwaan no. Oh, daghan. Kanang gusto mo atong paliton. Yay! Salamat dahan, Tito ha. Sige. Ato ta sa Children's Department. Hala, Tito. Ililang ko, Tito eh. Ha? Nga naman. Masig masuko niya si Daddy na ko, Duro. Ay, sa kabaya. Ayaw lagi kahadlok. Dili lagi masuko sa daddy ni mo, Doro. Ing na lang nga, ako may nagpalitan eh. Haba? Be, wala lagi sila diri. Kisa may wa, bi. Sila sa tatay pulding og madir imyat. Ingon man ang bata. Uy, tao dinis baby. Ha? Uy, asa ba ni sila? Gadaman na ko, Pulsay. Ikaw raday. Hasta man sa ako, giguto man sa ako. O sa manggidaan ni Pauls. Pagkanon ka taan nila o dili. Ano man niya? Uy, wa pa lagi atong order. Ha? O zeron pa di ay na. Nahak makaka. Wa di ka order? Ay nga, nugong ako may ibog pangusanon, Pauls. Ikaw di ay, wadi ka mag-order. Wa. Aw, pas mo sa. Nahak pa di ay ni. Hapit mo usa ka oras ang atong pinaabot ng order. Bantong lain kayong tinanawa nato ang mga waiter. Kay ganiharot ang ninganhe. Unya, wa pa'y atong gi-order. Ay, gutuman naman ako. Binuang ni Pauls, binuang ni. Pagni ka, Pauls, pagni ka. Pagni ka! Nga naman. Pagni ka, Pauls. Mangagis ka, binuang ni. Basta, ayaw kong pagni, Pauls. Ayaw kong pagni! Sige, Ayaw! sige. Panghagis, Miat. May kinaay mga pulis nga nangaon sa plane. Hala, panghagis, Miat. Huwag mo ka magsulti ay na. O zeron pa di ay na. Kahak ba yan ni ma ay. Ay, waiter! Ay, waiter! Paordira mi ay, gusto na biya kayo me. Ikaw rin kiskito na mo. Paordira mi ay! Ay, Miat. Lang kayo tinanawa ni mo ang mga pulis nga nangaon sa kilig, Miat. Tabias kayo tinanawa ni mo, Miat. Uy, ala. Ana, tuod. Murag limbat na. Sports. Ayaw tanawa. Kay basin masuko na. Imo masagun tanaw. Aha, kasaning mo ay. Ay, di bantayan lang ako. Kay tingali ko sasal kagalitan. Ha? Binuang niya, Pauls. Nangurog na baya ko din na. Alala, Miat. Ibarong ka mo sa kapulis. Ay, Pauls. Kapumugod kayo kantingo gani, hagon. Public disturbance man to. Walang paingon. Ay, ayaw ko nga luka ba? Ay, Pauls. Gunon sa gani. Luka sa taong ko ninyong persohan. Hindi rin pa yung pulis ay. Uy, milahos, Miat, milahos. Milahos? Ay, salamat. Sana po, mamalin sa laing kananan. Ursa. Nailiat? Nakuling? Niyaw lagi mo sa gawas. Muna mo kaon?
Oo. Mana. Ay, sige. Man ako nung sa gwapa. Uy, ha? Nabusog mo. Ha? Ha? Oo, oy, busog kayo dyan. Maglisod na gagag lingkod tungod sa kabusog. Mau ba? Ako, wa... Perting hab-hab ni Puldeng ay, dali ba, Pauls? Ha? Mau ba? Oh. Oo niya, pila may bayranan. Awak na problema. Ako nagibayaran. May magporta. Tinahak ang tigwa nga, uy. Ay, Bueno, manaman mo kaon. So, kami nalit mangaon. Dali na, Day Antoinette. Mangaon na taday. hanggaw kakaway. Nga numingon man ka nga manatagkaon, nga wa pa man takakaon. Unsa man mo? Di mo mangaon usab? Dali. Kumanan ninyo. Ay, salamat. Ay, kuman naman na sila kaon. Kaon. Ay, antel ko dito paliho ka ng among kinumpra ha. Kay mangaon sa mikriot. Aha. Giyahak na. Pas mo, kata ni kalaki, ha? Yummy fried chicken, oy. Lambe, day. Lami kayo. Ay, nakakaon naman ko, anak. Lami man na. Niya pagi chicken curry o chicken nugget. Lami akid, uy. Ay, wa man na lami. Mas lami pa tong chicken box. Makaon de na miyat. Maunay akong gipamahaw gahapon. Dilo sa miyat, ay! Pakidot beni mo! Mami, Daddy! Wow. Po. Oy, unsa di man mo? Nanglakaw man mo nga wa mo mapahibaw na mo. Kuan agaton, kining... Ihunana na lang yutaan ni, wa na lang yutay pananghiray. Ay, unsa man siya na mo pagpananghin nga wa mo nga ni agaton. Bisan na. Kung wa mi dinhi, dili mo kapaabot kung kano sa amin mauli. Unsa wa na lang gyud mo respeto namo? Wa na ba lang kita respetaray? Ako po isa daan aning tanan, bro. Jandel? Mangayo ko ninyo po sa ilaw. Ang tinuod, nangita ko ninyo. Kay dadon-taon mo nga mangaon sa gawas. Pero kay waman mo, o nga, sila lang akong gida. Sa iluan ko ninyo, duro. Agaton. Ako may sada ng tanan. Jandil. Pasiluan ko ninyo, ha? Gidalang na ako sila kay gusto kong magig-banding nila. Tama mong kuntang tanan. Sige lang, Jandel. Nahitabo naman eh. Gamay ra nahitabo ah. Pero di malikayan nga mabalak kami. Kuan, kanos akal lang na uli din sa Pilipinas, Jandil. Dili pa kayo, dugay. Mga duha na kasi mana. Suot nga rin. Padayon na sabi. Kimapahuway sa ako. Kikapoy ko eh. Excuse. Kining, oo, sa may among idalit ni mo eh. No, ayaw na. Gikan pa man sabing nangaon. Ayaw kira ay dalitin lang na siyan at bisan paan lang gud nga bahog-bahog. Ay, sabad miyat, oy. Gikan na sa abroad. Ay, pakanon lang ni magbahog-bahog. Unya kita nakakaon sa. Ha? Mau na. Bi. Oh, abi na ko natog ka. Dili kay ka kan Jandil, no? Unsa naman sige anhiya na niya? Nga nahibaw naman unta na siya. Bi, dili ta makapugong kung unsa man ang iyang gibati. Iya man ang katungod. Bisag unsa pa nakadako siyang katungod be. Pero ang tanan dunay limitasyon. Dili sa ingon nga abi kay dunay say katungod mo paggawa sa iyang gibati. Buhaton na lang niyang tanan bisan og dunay say nahason na laing tawo. Di man na maubi. Bi, Wa man ko maglagot ana niya ba? awa man ka ha. So, sa may problema? Likay lang ko be. Kinahibaw ko. Naapaghihapon na yung tinguha din ako.
Pabasakin ako siyang tinanawan. Mao nga naglikay lang ko. Kitingalig. Na, minaikan ko ginoon siya. Buslot ko na ng tiya niya guwa hinungdan. May ay sa anak, oy. Dili naman ako gusto. Basta. Sabta lang siya. Ikaw lang na tubangan na niya, be. Tilan sa kong makigatubang kaya na niya. Ay, parang kaon lang dong sandal. Very kaubaw ha. Wala ka mabusog sa inyong gikaon dito sa mall. Huwag yung taon may mabusog. Anong waman mo mabusog? Kamuro may ga-order sa inyong gikaon, dili ba? Ako man ganin tatong bayran, pero mingon man ka ng imiyat nga imo nang gibayran. Bayad pa, oy. Salwag kaya, Paul. Ay na lang, miyat. Sultihin na lang tinood si Don Jandel nga wa ta kakaon dito. Budsata ni mo, Paulsay. Iba mo kong galaglag, Paul. Sana mabaswasod. Unsa man gid ay ang nahitabo nga wa man mo kakaon. Sulti ko ninyo. Nang imiyat? Noy pulding? Unsa man gid ang hitabo ah? Unsa? Mauna, Don Jandel. Kanahan man yung tigwa nga nagpabilib. Ay, dipikahan ko da ay ngunada. Ay na lang, miyat. Tungod sa imong kakanahan na apel ko sa pagkapas mo. Ha? Oh, napas mo taon ko. Tungod na yung tiguang dautan. Yamatra! Bagay mo na, Paul! Binuntagay! Bagay ta! Migara na kang tiguwa nga ka, ha? Sige na lang kang tikdol na ka. Bunog yung karoon ba, ha? Beos naman! Salte! Yate! Linuan! Nang imiyat nang. Kalma lang nang, kalma lang. Di ni mo nagkalma. Ayaw ko pag nga dong. Ayaw ko pag nga. Ha? Wag pa ni kailan ako ng tiguwa nga kung unsa ka! Ha? Paul! Kita kang tao na tapsingan sa kong komo! Napain! Kita ka! Pain ka ron! Nang imiyat. Kalma lang nang. Bida! Ikaw, Paul, labayon sa kaning akong kumo, Paul. Himo yung kang supag, Paul. Bida, oy! Lugi ito man yun nga akong kasuko. Ay. Ha? Sokolay. Kita ka rin basog akong gikoptan niya, ha? Kita ka rin, ha? Kita ka rin. Ginoo ko. Nabuak ang basong imo gi kumot, noy pulding. Dili pa ni Mao. Dili pa ni Mao. Kung ako na maglagot niya, dili pa ni Mao. Paul! Joke naman sa agaw, Paul! Noy pulding. Iyagas ng dugo sa imong kamot, Paul! Paul! Dagat ng dugo, iyagas, Paul! Ay! Usaman! Ay. Magtawag mong ambulansya. Sorry nga lang, Paul! Magtawag mong ambulansya! Pagkakitay! Wa gid mo gawa si Dro. Marag na kasapot ko. Naglikay na siya ni ako. Dro, kunaybaho ka pa lang. Kunaybaho ka pa lang. Tito Jandil, Oh, ay, Inday Antoinette? mauli na ka, Tito, no? Ah, oo. Mo uli na lang tingali ko, day. Pero kung ganahan mo nga, mubalik pa ko man eh. Mubalik ko. Ayaw na lang sag-uli, Tito. Ha? Ani lang sa ta. Pwede man gani og ani lang sa katog sa amo. Aha, ayaw lang Inday. Masukuan niya imong mami o daddy. Ako lang ang yun. Ako silang ingnon. Ayaw paglakaw, Tito, ha? Ha? Ayaw. Inday, ayaw na lang. Ayaw na lang, uy, Inday. Wala na maminaw na ko. Unsa? Ayaw lang siya papauli asa ila, Tete. Ani lang muna siya pagkatuga sa ato. Nayabag ka rin, Antoinette. Ayaw ko na, ana. Dili ko gusto, ana, ha?
Gusto mong kuhan nilang una sa dinisa ato. O kung sa may rason ni mo, nga ganahan man kang ani sa matog. Inanggaman ko niya. Iya man kong gipamalitan og dagan kayong mga duaan. Unsa? Antoinette, ayaw na ha? Bad na. Ayaw pagtuman si mong gusto. Ayaw pagsupak si mong daddy. Masukot si Lord ana. Woman ko musupak. Miyang yung rumang ko. Diliti ay mo musukot. Dili. Badman mo eh. Oh, Antoinette! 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 Ay, what na? Kamo na mangluod bata ah. Kadiyot be, ako pason. Joke ramang gudong ako pulsay. Ikaw sad ba? Maninuod pud ka. Imo nung gikumot ang baso. Di na buak. O pagkabuak, sama noon ka. Oh. Joke raman itong akong pagkumot-kumot sa baso ba? Pero, doon sa bang nabuak man rin noon? Baya, oy. Tungod ni mo naagasan kong dugo. O niya, Pauls. Ilisi tong dugo nga may agas akong kamot. Ilisi tumyan, ha? Aw, ilis radi ay. Aw, sige. Ako lang data-datahan, Pauls. Napkin lang siya, Pauls. Mayo kinaan ako ran. Ay, building. Madirimyat. Aw. Nakakita mo ni Inday Antoinette Kamiyagi? Hala. Wara ba? Kay, nga naman, milayas. Usay milayas, ha? Usay... Nang luod mang gudto, unyak midagan, amo tug asa na to paingon. Lala, wara ba mi kabantay ta nga milabay din niyang bata? Pero, kunwa din himo agi ang bata, sa ato pa, tuatos kusina agi. Ay, pastilan gani bata, awi. Ay, agaton, kalma lang ha. Basigun sa'y buhaton mos bata. Tanam ya, tana, pangitao na to atong apo. Pangitao na to, miyat. Di, Asa na si Inday Antoinette? ambo tug asa na tong bata. Si Jandil. Wa naman. May uli naman siya. Be, murag may namatikdan kung kinaiya sa atong anak da. Di, kung unsa man ang namatikdan nimo, ug kung tan-aw nimo dili maayo, pis kinahanglan nga imo kanang pitulon. Ay pasagdi nga maingon lang siya ni ana. Kay basi kidi kadako ni hinunana, maglisod na tagpito lang ng bata. Sige lang, be. Kisa may nangita ni Inday Antoinette. Sila si Tatay Pulding ug si Mother Inyat. Ang sa pamantaan ni Miat, murag imposible na magkayo maabot pa din ng Peter sa Inday Antoinette. Ay, Pauls, way imposible, Pauls, kung kato ng bata amoy mula agay. Ay, pastilan ni bata. Nagkatuon na maglayas-layas. Ay, waman to mulayas, Pauls. O sa mga itawag ni mo, Miat? Fled. Mura na ay! Imo na din English. O kakidol. O, Mother, Tay Pulding, asa na si Inday Antoinette? Yun na mo makit-it. Duro. Ha? Ay, nagpangutan na mis mga silingan dito kung may nakakita ba ninda internet. Pero wag ko na sila makabantay. Wag yun nakakita. Uy, asan mga ni bata, uy! Gini, tabo itong bata, no? Mga anong dito bata? Doon na lang sa gihang yung awa na mo tumani. Pero ang luod, milakaw dayon og wa mi kibawag asa paingon. Ay, abiyam ko na mo, ug nara din isbay. Mo nga, mangayo ko sa inyong panabang, bi. Tabangi taw mininyo pangitas bata, gabi na manggod. Kailan, kabalaka gaton. Kabalaka gaton. Tama may pangita. Tama may pangita. Diin man kabi. Ako giso siya CR, kung wa ba siya dito. Pero wa may tao dito.
Kaya taga na gitaglabad sa uo ni bataan da. Nagtuo tingin ni siya nga, di na ko bunalan ay. Karoon lagi di siya magkitaan ka ni bataan eh. Patilawon ka ginig bakos. Baby, ayaw ha? Ayaw yun. Ako na bahala mo disiplina sa bata. Ako na mo disiplina niya, Bi. Salamat taon nga. May tabang ang ato mga silingan miyat. Charong dili makitaan ang bata. Uy, kadaghan na itong nangitas bata. Sarap din siya makitaan nga. Kada ganun na itong nangita sa bata. Pero mutabang yapot ang pangita miyat. Dili ta mag-urong lang, oy. Kaneng-kaneng, Pauls. Di ba, Pauls? Di naman to si Jandal. Oo, pero may uli naman to. Itamang gani pananghiran adto. Uy, mausad no. Pero gaduda lang ko ba? Gadudas unsa. Nga tingali gidato ni Jandal. Unsa? Hanggaw man kamyat. Usaon ko paglatong Jandel. Nga una pa man itong may uli. Sawa pa mawaas inday Antonet. Aw, o di ano? Buga. Usa? Imo kong nganlag bugo. Dili ikaw, ako. O lagi ako, dili ikaw. Ako bitaw, dili ikaw. O lagi, ako lagi maging nagbugo. Ginan na siyang dili ikaw. Ako. Ako lagi. Sige, balik. Bagayon ba ni Pusa? Bagsat ka Aha. ni bagayon ka ni, ha? Bagay ka. Usa. Dini ka lang, Bi, ha? Lakaw ko. Asa man ka, be? Mangita ko sa tong anak. Asa na karon. Suwayan ako sa sunod nga sitio. Mauban ko ni mo, be. Ayaw na lang, Bi. Wala yung mahibili din sa bahay. Saan na lang ugmuli na itong imong anak. Kunya, wala na tao din, hi. Mga din ka na lang. Ako na lang mulakaw. Sige, be. Abi na ko balipay na sa duro nga nakakita na ko balik. Mao man lang di gihapon. Mubalik ila tingali ko largas kawas. Ang ako cellphone. Uy, si Daddy. Siya ka nanawag. Silong ako dad. Di ba ko sa ituyo mo? Nagtuo kong mausap lang yung desisyon sa akong pabalik. Pero maulang di kihapon. Para na siya. Dili na ko siya tubagon. May patuko ko. Oh. Saan to? May laing tao din siya ang kiabangan. Unsam ka itong kasikas ka niya. Dili ko butuo na iring to. May nakita ko kanina nga. Tura! Uy, hala. Na may patrol car nga mihonong stongad. May operasyon din nga ang mga polis. Oh, unsa na, Blackie? Unsa na, ha? Patrol car. Ha? Oh, hala. Kinsam ng karga sa mga polis. Marag nakailaw ko, anak. Ikaw. Samantala ka na nila. Uy, nganong ano yaman na sila? Dali, Blackie. Kanaugo na to. Berko, don't touch me. Wa ko mangunit ni mo, oy. Pulis na may gunit ni mo. Aw. Ikaw din, Chip. Ay. Buntag rang mirak kag nakurintihan. Ikaw, ha? Transing kay ka na ko, Chip, ha? Oy. Ngano ni, ha? Oh, kamong malagay kini pulding, nang imyat. Unsa may problema, ha? Nay, kaning tiguang igat kap ay. Ha? Bagay mo ito, Puls. Bagay ka! Bagsad kay ka sa! Hilom hamyat! Isulti nga ko din kawatan.
naabdan ko din sa soda. Naasya ng luyos kortina. Andamon ko kining puspos nga akong gikunitan. Naibaw tayo lang siya nagkikan ko sa gawas. Maong gisaka niya kining akong giabangan. O buot mangyawat. Malas ka lang. Di ako tungod. Karon, walison ko kin kortina na higip sa libran. Upus-pusan ko siya diretso. Niyak! Hay! Hala, tito! Oh! Intay ang tunit! Sita, manokto ko. Oh, uy. Miabli man. Oh. Da, kuyapan ka laging buanga ka. Daddy! Oh, Inday Antoinette? Naara man lagi ka. Diin man ka. Be! Ay! Ginuo ko! Ano ka ni? Ano sa si Jandil? Hubog? Naigo na sa akong kumo. Aw, tug. Isa? Isukmag man na siya ni Daddy, Mami. Oh, Inday Antoinette, ikaw ni Day. Uy, yakram ko na din eh. Di makagikan, oy. Daan pagilagi ko, be. Gidagi ni siyang jandel. Unsa? Kamat mo na siya, be. Pugni ko, be, ha? Pugni ko kay tingalig. Mahinaikan ka rin buang dako. Siya din mo yung nagdas atong anak, ha? Siya nagdang Inday Antoinette? Umangkot ko niya, Dad. Ako. Hilom! Ikaw, ha? Kat-o na kagtubag-tubag na mo, ha? Bantay ka lang, yun. Oh, kumusta ka na, Jandil? Sa nagibati ni mo, sakit pa ba ng naong mo? Daw eh, mihuboy man nagamay eh. Okay, agatom. Nga nung gidaman ni mo among anak? Nga nung wa man ka mananghid, nga imong dadon ang among anak? Wala ko niya, Dad. Diliman mo mo to. Mahimo pag muhilom mo na ka diha? Be, pwede dadon na ni mo kini si Inday dito sa tong kwarto. Pagkisulil ako kadit kan Jandil. Dali na, Antoinette. Sa atong kwarto. Okay. May mo magpasabton ko nimo kung nganong kamo ang nagkuyog sa mong anak. Hilom, ha? Katug na diha. Ugma na ta maghusay. Hilom na. Ayaw kong pasok, ah. Sige na. Piyongan na yung mata. Close your eyes na. Close your eyes! Sorry, Daddy. Giyatagan minimugda kong kabalaka, ganiha. Naibaw ka? Hasta nga itong mga silingan na ukay sila. May apil sila sa pagpangita ni mo. Gani si Lola og Lolo ni mo, wa pa mauli nga nangita ni mo. Sorry. Sorry. Antoinette. Wa ko magtuo nga miagpas di siya nako. Misakay sis luyo sa akong sakinan. Wa ko makabantay. Naibuong na lang ko. Sariyang dito na ko sa akong giabangan ng apartment. Abi na ko pa'y tao nga nakasod. May nangawat. Akong gipanidan. Ug nakita na ko nga may mitago luyo sa kurtina. Ako yun tatong puspusan. May nalanggani kay wala ko malahos sa dihang nakita na ko nga usa di kabata. O siya mo akong nakita. Si Antoinette. O ano to? Dihang naklaro na ko nga siya gyud. Ako rin siyang gihato din sa inyo. Nagdumili gyud siya. Kay gusto niya nga ato lang una siya dito sa bahay. Pero wa ko musugot. Kinabaw ko unsa ri gipati ninyo kabalaga. Unsa na gudrong orasa. Salamat kayo, Jandil. O ako na yung mga ipasaylo sa nahitabo ni mo karon ha. Nasukmagan kay noon ni Duro.
Okay ra. Nakasabot ko. Way problema. Yan to sa inyo. Sige, tanaog na mo. Oh, dali na, Miat, dali na. Okay, Paul. Naala pala mo, perme. Huwag kita may gubot. Basta ikaw, Trev. Problema. Patek kayo. Pero ikaw, chansing kay kanako ganiya, ha? Ha? Imong gihikap akong lulubot. Tinuod ba ni Chip, ha? Tinuod ba ni? Ayaw kong magkakitsip, ha? Tinuod ba ni? Ako, Ha? Abi maguto. Abi magula kong iyatong laong. Kakido. Unsa to, Trev? Unsa, Trev? Nagtuo kang naong ni. Naong ni, kani naong ning akong labot, ha? Naong ni akong lubot. Dili, oy. Unsa, dili? Dili na mo akong buti pasabot. Sa ito pa wag ka maingon nga nagtuo kang naong ning akong lubot. Ha? Mao ba? Oo. Akong buti pasabot. Yang imong naong murag lubot. Ay, migara na ka siya. Migara na ka, ha? Pasalamat ka mo respeto pa pulis. Dili pa lang ka pulis ay ganiha ko na naghiya ka ng naong mo. Sa? May kayo nagkauli pa mo. Ay, huwag yun na mo makitidong. Layo na kayo mig naabot sa pagpinangitan sa among apo, pero huwag yun taon. Naabot na lang kung may presentos ka palisan. Oo, mauna naabot mi dito. Bitaw. Nabot mo dito. Dili tungod kay nangita mo sa bata. Nabot mo dito tungod kay nag-away na sad mo. Agaton. Nakinis pulsing ay. Usa ako miyan. Nanasad. Usay ako. Mag-away na sad. Mag-away na sad. Ano nanguli pa man taon mo, oy? Wala lang mo pagawasan dito sa presinto. Dito na lang unta mo mga tuwag. Kulain sa good ni mo agatan. Pangatuwag na mo, kay kadlaw na. Unya, dili na lang namo pangitaon ang among apo. So may pangitao ninyo nga nauli naman ang bata. Nanay niyong apo. Tuway, nakatuwa naman ganito. Diin masyagikan. Ugma na ta magsulti ana, kay kadlaw na. Ganina, kay kung giduk ka. Pangatuwag na mo. Sidro. Murag wa na gitingali ko. Wa na gitingali ko paglakom. Pero kinang masayod sa kamatuoran. Gadugay ko rin gitago. O kinang nandawaton ko ni. Kung unsa may mga panghitabo sa umabot. Mitugtugaok na ang mga manok. Hapit na mabuntag. Mapaway na ko. Ug-ugma. Sugdan ko na ang pagtukas sa kamatuuran. Pahala nag-unsay mahitabo. Uy, hala. Sino mo rasa? Wala, nadugay mo kong mata. Si Duro, natug pa. Wapasad ka mata. Kasi na lang, gubangon na lang ko para makaandam ko sa among pamahaw. Duka-duka. Pagkitaon kay kong gamay, uy. Kadlaw na magud mi nakatug. Si Inday Antoinette. Kaluoy, yung taon sa mong anak. Natug, nagkako siyang daddy. Kung may mga luha pa taon niya mga mata. Maganda man ko para sa mong pamahaw. Uy, ang duha ka senior citizen.
Nagparihas yun ang duha. Natug nga nagnganga. Umato na kuskusina. Ay, paita. Gilaning inahan ta, we. Kitagay mo mataog sa'yo aron mag-andam sa pamahaw sa iyang mga sakop. Mga ablis ako sa mga bintana aron mahayan din sa suod. Nana. Uy. Nana sa ang sakyanan ng SUV. Sa ko'y tuyo nang nagsakay. Kinsa medyo ka ni siya? Lahat yung tingalig tuyo ni tawahan na da. Pita, adoon ko kanin ni be. Di ka ni karong mga bliron, bukon ko ginambildo sa mong bintana sa mga sakyanan. Karoon ka. Buhaon ko tunda ng maso. Asa ba ito gibutang ni tatay po hindi mo eh? Dara. Mapuslan ka na ginoong masuha ka. Bildo yun sa mahalong sakyanan ng imong gubon. Be? Oh, di. Asa man ka nga nagdamang ka ng maso? Doon na lang ko'y bintana sa sakyanan ng bukon. Ha? Bukon ko ang bildoan ng... Oh, asa naman to? Ang unsa man lagi, be? Ang kato kay SUV. Ha? Kaya ano? Ni Ana sa di ay? Di ato ka parking o. Ako na ginutan duulon. Unya kay, di man ginap mga bli, bukon ko na ginutan ang bildos bintana ng mong sakyanan. Unsa? Duka apa, oy. Pero lahi guding katong sa gabi o sa adlaw. Simyat, ang kuning tiguwa nga. Way pakialam kung maunay gani mahinayak o katong wagas. Nagbilang ka nga na to, kanahan guwa nga eh. Mura malang iyang ipalangawan. Kanahan, nagngangara ba? Nagngangara ba nga to? Kunyang iyang postiso, nagtakom. Pagkalibugan. Kabantay ka lang din ako. Oh, Bantay ka lang din ako, Pauls. Karang buhok, ni mong 18 na lang ka buhok. May mo na lang din ang 8. Larotan ka gina, Pauls. Isa ka to, nangaway lang gihapon. Mabuot ka. Sobra na kayo imong pagsaog-saog na ko, Pauls. Di na ako magwantan-tanan. Panahon na nga mo saka lang tinaog-saog. Harto! Baw lagi ka, Pauls. Nagmata kamyat na to. Nagmatagaw na to. Radog sa parman nga. Naghagok pa di ay. Unsa man na siya, nagmataw ko na to. Nagkakidot na yan eh. Bi, mangumpras ako, Bi. Asa man, dili ka mamasada ron? Ako nalay hapit, anak, be. Ako nalay kumpra. Ilista lang ang paliton. Ako nalay mo agi anas merkado. Kanya, okay ra nimo nga ikaw na lang mangumpra. Okay na, be. Nga, sige, kay tiwasod ko na lang sa tong linabhan nga akong gimulan. Ilista lang ang paliton nun, be, ha? Okay, Bi. Asa man ipalito ng gilista ng food coloring. Nanghutda naman ng mga suki ng mga tindahan. Sa unahan. Suwayan ako dito. Oh, ang SUV. Ang kato ka ng SUV nga magsigig pa doon na mo umurag na niid. Di ko mo tuong huwag yapon ay tao. Maupag ipaghunong. Murag may parking. Imposible sad nga ako yung may gisundan, ana. Murag magniabli sa driver's seat. Murag magawas ang drive. Karon na, mailhan ta na gid ka kung kinsa ka.
Nay, nanaog. Migawas kikan sa Francine. O, kinsa man ka ng sakay? Tuara siya. Usa ka hamtong nga tao. Ug dato kayong porma. Kinsa man ka na siya? Sayang ta. Wa ko kadasa kong cellphone. Pero, mangita kong paagi nga mapadulaan ako siya. Gusto kong maklaro ang iyang hitsura. Asa na ba to siya? Tinira man to. Nawa siya sa pananaw da. Wa na nako siya makita. Wa na akong makabantay kundi insa paingon. Sayang. Wa kay ko kaklaro sa hitsura. Mubalik na lang ko nga to sa parkingan ako sa tricycle. Mubalik ko. Ay! Oh, shit. Magtanaw ko no. Sorry. Dangag na ng naong mo. Tanaw. Mauto siya. Mautong tawhana ang nanaog atong sakyanan ni SUV. Kinsa magit ka to siya? Asa naman ni si Duro, Udto naman ang hapit. Wa pa man mabalik. Masarap na ako pagluto na yung kinumpra ron udto na. Oh, ano na ay, o pagdi pag-abot. Na masahiro patingali ni mo nadugay. Di, nadugay lagi ka. Be. Unsa akong nakitaan man gud akong sakyanan nga SUV dito sa merkado? Unsa? Be, nakita ko na ang tao nga sakay ato SUV. Unsa? Be. Usa ka hamtong og dato ang maong tao, be. Ug murag instruktuhon kaayo. Mao ba? O uwan mo sa picture sa imong cellphone? Wa na ko madang akong cellphone, be. Pero dili na siya mawasak ko ang huna, be. Ang yang dagway, matiman-an ko na. Kinsa jud ka natuhanan no? Ug sa may tuyo niya. Kita jud ka yang ipanid-an. Ambot lang, be. Oh, gaunsa ka din himyat? Nagawat ko sa ato nga Pauls nga mamata. Kay ako nang imbestigahon kundi na siya gabi eh. Ay, ayaw na lang miyat. Ayaw na lang nagsamuka kay mahaso na lang hinuon ang unang-unas bata. O siya may problema sa hasol, Pauls. Mingon ka lang, anak. May magkakaidi ka man rutlan og hasol. Kay hasol man kadaan. Ay, giunahan na sad ko ay pubida. Kaya kalimot ni nga musukol ng judaog-jaog. Parto. Saba diha ay. Supayan dayon ni mo, Parto. Kisa man di ay partuan, anak. Ikaw? Ay, pagkakidol. Blackie. Unsa may balita, ha? Kapitan, nadapan na namo ang driver sa SUV. Na itong nisigihan og surveillance. Nailhan na namo siya kap. Unsa? Hain. Hain siya, Blackie. Kinsa ka? Ngano nagkasol ka din ha? Kamatan ka ba? Kinsa ka, oy? Ayaw lagpalag. Kinsa mga... Sige, kuha na ninyo bata. Sa pungi lang ang baba aron dili makasakit. Rihog na no! Ang kanahan nga paldeng ng luog yung tingali tumay na ko kay wala naman magawas. Ay, pagkaluran na nagyud tao na ning tiguwa nga wala na magawas sa kwarto. Natog tingali to dito tapad sa mga apaw. Wala ka na paldinga ka. Buntay bitog, mutagad-tagad ka na ka. Pikatan tagog kang tiguwa nga ka. Excuse me. Kanahan ginis Blackie. Bisa kung saon, bulay og yun.
Da, pasagdiin na lang na, bi. Kita na rin mo sabot ang mga tanod ni Kapitan. Bi, kakatong, di kasugatan to ba? Ha? Nga naman, be. Ay, katong atong gikasugat ka sakyanan, murag mauman to. Ha? Murag mao to SUV. Unsa? Mao gyud to, bi. Sundan na to, be. Ay, murag sobra di tingaling pang pagluod ni pulding na ko dya. Kaya wala maging magawa sa kwarta. Hindi siya kumutao nga natug to. Kay bago pagod tong mata. Ako ba lang atuon ay? Ako na lang ang aman. Luod mo dito na ako ba? Ako naman tatugi kabuangan. Ay, kaluoran, nagyudan ng tiguang nga ay. Ako nga doon sa kwarto sa amang apaw. Pards! Pards! Nagunsa man ka din Pards. Nuluon na gyud ka na ako, Pards. Pards? Pards? Ay! Waman din nga mga po. Sanda yung daligre. Si Pulding ka nang nagbayad sa saog. Oh, come on! Oh, what happened to you? Paul, oh, what's the matter? Ay, halala. Ay, nakatugyo dyan kanahan. Ay, da, mata ka lagi. Ay, asa ito nga po. Ay, natuglang ba yan siya diha? Oh, lagay. Asa lagay ito nga po. Kamar naman din eh. Atong apo. Saywan na nga ito nga po, ha? Pag-chow diha ay! Paspasi, bi. Kaya basig mawas na itong pananaw. O, be. Mas maayo tingalig tawagan mo sa kapitan, be. Mangayo ta nag-back up. Kaya utam kay ba kung nanay mga tao ng tawhana. Dato ra ba na? Maka-afford kayo ng mga guns. O, bi. Manawag ko ni Kapitan. Oh, hello. Oh, agaton. Oh, sa'y problema, ha? Ha? Asa mo karon? Oh, okay. Sige. Sundi lang ninyo. O masundan na ninyo, o maklaro na kung asa mong dapita, tawagi ko, ha? Kay muapas may ninyo diha. Ha? Okay. Sige. Bye. Blackie! Oh. Yes. Sige, handa mga atong patrol car. Ingon man ang atong mga tanod, ha? Oh, may operasyon ta ka? Oo, nangayog back up sila si Agaton. Sige, handa mga atong sakyanan. Ingon man ang atong mga tanod, atong mga tao. Okay. Unsa, Pauls? Miyat. Kalit nga may mibundaw sa akong Maudi ay mura na lumpeng na. Ay, daan na, Miyat. Uy, daan na. Ay, udi ay no. Pihing man diyan na daan. Hello, Miyat, ha? Unsa man gyud diyang nahitabaw na mo? May mikidnap sa atong apo. Nasaan? Tarong diha, Pauls. Kita kang nagising ng uko. Magkumidya pa ko. Ang gawm ka kang tigwa nga ka. Ay, giunan ko da. Bidaw! Hello, Miyat. Ay, pag-una diya kung unsay atong buhaton paghuna-huna. Pagitauna itong atong apo, Miyat. May usag sa enforcement. Mga yuta, manawag taga-suwat, Pauls. Unsay ngan? Manawag og suwat. Ay tawagil ka sa duro og si Agaton, Miyat. Paibawa sila. Dili ko ay, ikaw lang, bala ka diya. Naara sila, be. Isod sila ng akong bahay nga murag mansyon. Unsay buhaton na to, bi? Sudlon ka na to among bahay, be. Unsa? Sudlon na to. Aron atong masuta kung unsa o kinsa gini mga tawhan na, be. Ha?
full battle gear na. Yamat. Lupik pa din sila taga-suwat. Lupig pa, Kap. Dili ni basta-basta ito mga tanong, Kap. Ay na lang panghambog, Blackie. Uy, Una igubot, mag-una kag kawagtang. ha? Walang timing, Kap. Hilom lang diha, Blackie. Ay. Wa pa man sila manawag si Duro og Agaton. Inganog ako bang di mong sagaan? Ikaw bang tawag nila? Ngigani mo na. Ako gi mong patawagaw na rin ako'y makasabaan. Bisag ako pa'y mutawag miyat, apel gihapon kas kasaba. Ang anong apel man kapal. Oh, natural apel ka. Kay kita kong duha ang gibilin din sa atong apo. Aw, wow, tuod na. Aha, sige, sige. Ang mayo ani, at tuon tas kapitan. Mangayo tanyag ayuda. Oh, Blackie. Asa naman ang atong patrol, ha? Ay, nagpagasolina pa, Kap. Oh, wa na nabutang yung gasolina daan. Ay, wa mabantay, Kap. Nga wa na di ay gasolina. Ha? Kahal-hal ng driver, ana. Kinsa pa yung driver anang atong patrol car, ha? Si Kuan, Kap. Si Prido. Ay, oy. Prido. Ingna si Fredo nga full tank na pirme, ha? Ah, oh, Kap. Be, nakita ni mo kinsay sakay sa buong sakinan? Wa pa mo gawas, oh. Wa pa mo gawas, be. Ay, na. May nanaog na. Natawa ko kinsa, be. Dili. Ngano, be? Ganun na na nila. Ha? Kinsa, be? Ang atong anak. Kinsa? Sino kanila? Ngano man? Sa mga pagkitabuak. Ganun na naman na nila sa ilang mga kamot ng atong anak. Ganun na naman na di sa Antoinette. Ilang gikidnap ang atong anak, be? Ilang gikidnap si Antoinette? Forward! May isugtong silingan ang ngalan. Nganong gikidnap man nila ang anak nila ni Agaton og Duro? Unsa may hinungdan? Kinsam gyud ha kini mga tawhana nga mikidnap ni Antoinette. Kagalaan mga sukin na muskanginan ayaw say pa sa pagpaminaw ang uban pang mga sumpay na sugilanon si Agaton ang bayot nga maton. Tagsuwat og Direktor Ri Arellano, Spener Joel Bense, Recording Editor, Randy Tayad, Soundman Ricky Garing, talit sa RMN Drama. Ang bayot ni balibad, patuta ang gusto. Ug mao to ka listeners, ang part 6 sa drama nga si Agaton, ang bayot nga maton. Og ang aton akong sunod nga i-upload kining pohon, ang kuana. Ako di pa balo mga ka-listeners, no? Ang drama nga munyika dai. Murag dugay-dugay pa ta makasumpay sa part 9 man tingali or 10. Kay ang live streaming sa Facebook ug sa radyo karon, no? Naka-aired nga drama sa munyika. Nimbalik man. Nimbalik sa mga niaging episode mga ka-listeners. Nimbalik sa mga pila murag simana po siguro nga episode ang gibalikan. Kabantay ko diyan upload naman nato na di magpaabot lang ko kan sa ang sumpay sa ato ang last nga episode, no? Kay pati man kayo mag-upload ko sa part 10 naman tingali. Bati kayo mag-upload ko sa sumpay nya maura gyapon ang episode. Sigurado gid nya mo comment mo sa man ni admin gabalik-balik man eh. Makaingon gid mo kabalik-balik bali. Huwat na lang ko sa kanus ang sumpay gyud kay kanang wa mo balik ba sa episode. Kay ang live streaming ang naka-air sa radyo, nimbalik gyud. Nimbalik sa mga niaging episode. Nakabantay tingali pud mo no kung naminaw mo sa radyo ba o sa live streaming sa Facebook, no. Kabantay gid mo nga nimbalik naman nga episode, no. Una nga wa na lang ko kuansa, no. Wa sa ko nag edit ang drama kay di man maopo og sumpay kay nimbalik sa niagi nga mga episode di arkanse to pag-edit balik-balik. Hago-hago lang ta balik-balik ra tong kanang episode. Mga ka-listeners no, pay balo lang ako ninyo maka kasi matingala mo bang dugaya man sumpayan nagmunyek ka.
Pero katong gadali gyud og paminaw no naaman sa kang radyo drama Bisaya no kay naguna naman gitug maayo tong yaha. So dito lang no katong mga nagdali sa mga episode no kay balo ko nga uban jud excited sad sa mga sumpay ba. Muna ganahan sila mag-una sad no. Okay ra na no og maminaw mo sa kang radyo drama Bisaya no kay bitaon to kay nag-advance no di na gid mo maka pamugos na ko og sumpay dayon kay to amay gauna. Oh, mana mga ka-listeners no, binta-bintaha di po nang nay mag-una kay di na ko mapugos ninyo ba nga daliad men. Kay sa man nga nagsunod man ta sa DWHP live streaming nya awahi man nya kang radio drama Bisaya ambot og unsang istasyon na iyang gisundan nga nag-una man di wala nang dahilan para kuan kanang inyo kung dali-dalion kay to amay nag-una. Basta nga to nagbase kita sa DWHP RMN Cebu no mga ka-listeners nya pasensya kay wag yapon tay shout out ron wa tay mga comment basahon kay kalingaw sa man ko vlog din ay tamtang naghuwat ko sa kuan sa riders sa Shopee saya man ang oras sige kog tok-ong ari mo tay mahimo no vlog na naman ta mga ka-listeners no vlog naman ta ani kay para dili sayang ang oras ba diyan ay mga bulak ara mga bulak ni ma'am bita po dahil mga ka-listeners kay landong ba di ay talisay no baga ni kay sa una giputol man niginit no landong kay nito ni agi kay baga kay ning kuan ni ba kini dahon sa talisay baga kay nito ni agi naging tuig dito. Yang dito po baga itong kuan to dahon itong tugas. Nya kay gipuungan siya mo nang ning init na sa balik. Perting dito. Dito pikas to ay baga og dahon to. Landong dito dapita sagbot ng pod. Kuya pug nahas. Diri na lang gitare. Yan ning dag-ong na pong sugod. Murag buwan na po, di ba? Dag-ong na pagsugod ka-listeners. Nya, taas na mga itong intro vlog mga ka-listeners, no? Nag-advance, sabi sa gwapa, ma-edit ang siya agad to, no? Napaminaw na ninyo, kay advance mo na itong vlog, no? Pero sa pag-vlog na to, pabalita ka-edit sa sumpay sa siya agad to, no? Nga part 6, no? Kung masayop, no? Ato lang nang advance man malipat po usahay so kan asa na tadapit sa Siagaton part 5 na ba to so part 6 na din no mga ka-listeners og mo to mga ka-listeners thank you so much for watching o for listening pimo kanunay mga ka-listeners og advance Merry Christmas no God bless us all og advance Merry Christmas kanatong tanan no na sunod buwan December na mga ka-listeners, balik ko na ko. Thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless sa tanan o advance Merry Christmas.